and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Wa diri si mama pa. Ha? Uy, asam din siya? Nilakaw yung mama? Oo, niadto siya kang tita Sofia. Unsa? Hangtod karon wa pa na uli. Ning orasa? Nilakaw pa siya? Pa, Unsa naman tanong mama ni Boy? pa Franco. Abi ni mo pa, ni Franca ra bagyo na si mama nako. Nagipulaan na siya aning atong pangita nga pungko-pungko. Ay, so may gusto ninyong buhaton ako. Nasabot na ako pa nga naibog ka na siya sa kahimtang siyang amiga nga si Sofia. Kadikot siya naman. Ano yung nakadiferensya na? Kanang di mo dawat sa kamatuuran ba? Niya, kanang pagka masinahon. Kung maayo ang kahimtang sa iyang amiga, di lang unta siya masina. Trabaho lang tagato ba? Basin di, maluwi pang Ginoo nato. Ug moabot ang adlaw nga pinaagi sa atong pagpanikamot, maangko na to ang kaharuay. Lahi man as mama pa. Pero nak, bisag ingon ini ang atong kahimtang no. Respeto higit siya ha. Sa tanang higayon pa, mahal ko si mama. Wa pagit siya mauli. Wa palagi pa uy. Ay, nagpaabot bitaw ko. Oh, sige. Sa di madugay, moabot ako. Amping pa ha. Salamat nak. Bye. Bye pa. Ay, luuyas ang papa uy. Mama sad uy. Ingon siya nga mopalik tayon. Unya hangtod karon, wa pa cute. Kunta ko nimo, di sad makontak. Usa nang ipalit mo bay? Palit ko burger bay. Para nila ni Kati og Indeclare ba? Saludo gyud ko nimo ana bay. Saludo gyud ko nimo. Dadaan lang itong matimo gud. Lawgan nimo ang imong tigre? Ha? Unsa tigre ba? Sorry bay, sorry kayo pero para nako ba? Chris Kati. Mura ginang tigre sa buhay nimo. Buangan niyo bay. Asawa na ako na oy. Mabitaw nga ningon ko nimong sorry. Pero murag mo na obserbahan ako niya god. Bay. Gi-adjust ra na ako akong kaugalingon ana bay. I-adjust nimo. Okay na. Pero sorry kaya. Pero silang bahin, believe ko nimo. Sa kataas sa imo pasensya. Gusto lang gyud ko kalinaw bay ba? Kana mo sa na nabiliban ako nimo. Kanang gusto kang kalinaw. Saon nga bati mo kay nang sige lag kagubot bay. Sige gubot. Bati kay na. Di ta magmalinawon ana. Kana sakto gyud sakto. Uy bay. Kadungog sa kusahay nga. Si Lusa na asawa nimo no. Oo. Permi na siya pero sabot naman ko ana bay. Nalipay mo sa kuha na gamay bay. Kay magsilos na siya. Nagpasabot na nga di siya gusto nga mapunta kog lain. Kadugay na sa inyo pa nagtipo na. Pero ibaw ka. Dili na ang sukdanan sa kadugayon ang sa kaminyoon bay. Okay. Dili na siya sukdanan. Oo. Kundi ang tentasyon kada adlaw. Kung magpada ka ba, bungkag pamilya na nimo. Nakaigo des puntos Kati ngay mga asawa. Siya nakaigo sa siya nakaigo ba? Yan, smile ya. Ngang manok, kung magsigig putak, nangitlog. Pero ang babae gani, ang magsigig og putak, ay iilogan sa itlog. Hangkaw yan mo. Marag tinood, di ba? Di ba? Tonto. Aray na ko. Sige na. Butang pagkamahan. Day, sakto na itong akong nainom eh. Ay, tiwasan pa ni as grande eh. Wala kahubugo na ba ako? Ha? Kahubugoy na ka. Di ba palang gani ka grande atong nahurot?
Wanay practice dahil. Ayaw ka balaka, ihatod ka sa kong auto. Ay, maikog ko. Ayaw lagi ka balaka, ihatod ka. Basta kay, tiwasan na lang ni, ha? Basan tuan na ron si Franco. Naulit na ron. Nyawa ako dito sa bahay. Naunsa baya ka. Naibaw man kang imong anak. Naibaw noon to. So, wag ka angan kabalakan. Mahimong tawagon nimo si Franco. Ako'y makigsulti. Ayaw na lang. Tagay ko sa number. Ako'y makigsulti kang Franco. Sige na, ano di ka mabalaka. Pero... Ay, di lagi na masuko si Franco. Basta ni ka uban ako. Di na siya makauyab nimo og dili patungod nako, di ba? Sophia. Lipong chukura. Hello, Sophia. Hi! Hello, Mr. Greg Martinez. Long time no see. Yes. Welcome, Sir Greg. Sir Greg, meet Yeah. my pretty friend, Kathy. Oh, hello, Kathy. Hi. Nice meeting you, Kathy. Okay. Sir, what's your order, Sir Greg? Scratch on the rack. Okay. Miss Kathy, excuse me. Yes, sir. Go ahead. Ay, dali, sir. Dili kasi mong table. Ang suki ni mga table. Thank you, Sophia. Kathy, excuse na, ha? Sir Greg. Okay. Wow. Greg, daghan na yung mga milyonaryo nga mo ari diri. Pa. Uy, wa pagyapon sa mama nimo? Na, wapag yun pa. Ay, pita ba eh. Okay. Niya ko daw. Burger. Uy, salamat pa. Doha na siya para ni mama nimo ang usa. Sige pa. Ako lang ning ibutang sa ref ang kang mama. Kaya wa pa man siya. Sige day. Mupahuay ko ka dito. Kuha ang kag t-shirt nga mong kailisan pa. Sige. Palihog ko. Okay pa. Pagiday sa Kati. Di lang ko magpakita nga ni Bati ko kasuko kay basin pag masuko sa ring akong anak sa iyang mama. Sophia, ato na ko. Salamat sa ipagtagad, ha? Ipakaon pag yung kunin mo. Painom pag yung kunin mo. Pasalamat pa. Sige, ihatid na ka. Ayun na lang ko. Mag-taxi na lang ko. Ay, ayaw. Kinakapasahan ko mo nga ihatid na ka. Mahimo kong bakakon, girl. You know na. Basta ako'y masang aduman gid na, di ba? Sukad pa gid ka ni adto. Oo, no. Kapila na may paghatod ni mo eh. Wag good rate traffic. Meaning, abot na yun tas inyo. Okay, salamat. Alas 12 na pasado. Wa pagit siya. Huwag ka ni mag-text. Di manawag sa cellphone. Ay, gusto din siyang matrabaho na. Saan na ko siya sa pagpasabot eh. Total, nga mong panginabuhi. Di man yung pas mo ini, kay pagkaon ko ni. Teksan na lang ako siya eh, kung asa na siya. Okay. Okay pa ka, ha? Okay Tarong pa. na lingkod. Okay pa. Seatbelt, itaod na. Okay, Sophia. May nag-text na. Si Franco na na. Huwag yung ka masayop. Nag-check up na eh. Asa na kuno ko? Kapag ka, ingna within 15 minutes na anak ka. Okay, Sophia. Ay, by the way, Kathy. Hibaw ka si Mr. Greg Martinez? Nangutanan ako. Ha? Ano siya ba yung gipangutana? Daga ba kuno ka? Unsa? Nabuang na. Unsa gud dagaw. Umusta rin kahulugan, anak, Kathy? Unsa ba ko kahulugan, ana? Na-attract siya ni mo. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!